Santiago 1, versikulo 20 nag-ingon, ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. So igsoon ko diha ni Kristo, ko ang kasuko day pairalon bitaw nato, dili day ni makahatag og kaayo nga rika nato ug dili sab nato makabot ang pagkamatarong pinaagi sa kasuko. Munang saludo ko sa mga tawo nga kaantigo magpailog, bisag gihagit nagpakigpatay, nagpailog gyapon, dili tungod kay sila talawan, kundi tungod anaa kanila ang Holy Spirit gamando sa ilang kasing-kasing. Mao nang kamo mga bana, kung naagi mo sa panahon sa kasuko, unya pugngan mo sa inyong asawa sa pagbuhat og daotan, gumikan sa inyong kasuko, pugngan mo sa pagbalos, pugngan mo sa pagsukol aron malingkawas kamo o malikay kamo nganha sa dakong kadawat. Munang pamatia gid na ninyo sila, kay sila ang gigamit sa Ginoo aron malikay mo sa bugat nakadaot nga modangat unta nga na kaninyo.